Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Atong ihalad niining misa ang atong pagampo sa tibuok kalibutan, ang kaayuhan sa mga masakiton, kahusay sa katawhan, ug ang ato sa dinhing nasod nga mahimong malambuon ang resulta sa atong gihimo nga piniliay. Ato sang iyampo ang atong mga benefactors and donors nga siging tabang nato dinhi, hatagan unta sila sa Ginoo sa mga grasyang ilang gikinahanglan karong panahona. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga nagpahiuli sa kinaiya sa tao, labaw sa iyang dungog sa sinugdan, tanawa ang sakramento sa imong gugma nga dili matukib, aron imong ampingan ang mga gasa sa imong way hunong nga grasya o panalangin, diha kanila nga imong gibag-o pinaagi sa misteryo sa bunyag, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pablo ug ang iyang mga kauban milawig gikan sa Papos ug miabot sa Perga sa kayutaan sa Pampilya. Apan si Juan Marcos mibulag kanila didto mibalik sa Jerusalem. Gikan sa Perga miadto sila sa Antioquia sa Pisidia. O sa adlawng igpapahulay misulod sila sa sinagoga ug milingkod didto. Human sa pagbasa sa usa ka bahin sa balaod ni Moises ug sa sinulat sa mga propeta, gipasuguan sila sa makadagkuan sa sinagoga nga nag-ingon, mga igsuon, kung aduna kamoy mensahe nga makadasig niining mga tao, mahimong isulti ninyo karon. Mitindog si Pablo ug gisinyasan niya sila sa iyang kamot ug giingnan, mga igsuong Israelyeta ug tanang dili Hudiyo nga nagtuo sa Dios, pamati kamo. Ang Dios niining nasod sa Israel nagpili sa atong mga katigulangan ug naghimo kanila nga dakong nasod sa panahon sa pagpuyo nila nga mga langyaw sa yuta sa Ehipto. Pinaagi sa iyang dakong gahom, ang Dios nagpagawas kanila gikan sa Ehipto ug sulod sa kapatan katuig siya nagpailob kanila didto sa kamingawan. Gilaglag niya ang 7 ka nasod sa yuta sa Kanaan ug gihatag kini kanila ug gipanag-iya nila kini sulod sa 4 ka gatos kaliman ka mga tuig. Human niini, gihatagan niya silang mga maghuhukom hangtod sa panahon ni Propeta Samuel. Ug sa diha nga nangayo silag hari,
Gihatag sa Dios kanila si Saulo, ang anak ni Ses, sa banay ni Benjamin, aron maoy maghari kanila sulod sa kapatan katuig. Sa dihang gipapahawa siya sa trono, si David gihimo sa Dios nga ilang hari. Kini ang giingon sa Dios mahitungod kaniya. Nakita ko nga si David, anak ni Isay, nakapahimuot kanako, ug magbuhat sa tanan nga gisugo ko kaniya. Si Jesus nga kaliwat ni David, mao ang gipili sa Dios aron magluwas sa katawhan sa Israel, sumala sa iyang gisaad. Sa wala pa muanhi si Jesus, nagwali si Juan ngadto sa tanang mga tao sa Israel nga kinahanglang maghinulsol sila ug magpabunyag. Ug sa hapit na si Juan mamatay, miingon siya sa katawhan, "Kinsa ba ako sa inyong hunahuna? Dili ako ang inyong gipaabot. Apan sunod kanako may muanhi, ug dili ako takos bisan gani paghubo sa iyang sandalyas." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Hangtod sa kahangturan, awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Hangtod sa kahangturan, awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Ang mga kaayuhan sa Ginoo, awiton ko sa gihapon. Latas sa tanang kaliwatan, magsangyaw ang akong baba sa imong kamatinud-anon. Kay nag-ingon ka, ang akong kaluoy nagabarog sa kahangturan. Sa langit imong gilig-on, ang imong kamatinud-anon. Hangtod sa kahangturan, awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Hikaplagan ko si David, akong sulugoon. Sa akong balan nga lana, ako siyang gidihugan. Aron ang akong kamot, maguban kaniya kanunay. Ug ang akong bukton, magalig-on kaniya. Hangtod sa kahangturan, awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Ang akong kamatinud-anon, ug akong kaluoy mag-uban kaniya. Ug sa akong ngalan, mabayaw ang iyang gahom. Moingon siya kanako, ikaw ang akong amahan, ang akong Dios. Akong bato, akong manluluwa.
sa kahangturan. Awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Awitan ang Ginoong Jesus, awit sa gumang pagkain. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Mayaon ikaw, O Ginoo. Human si Jesus makahugas sa tiil sa iyang mga tinun-an, miingon siya, sultihan ko kamo, walay ulipon nga labaw sa iyang agalon, ug walay sinugo nga labaw sa nagsugo kaniya. Karon nga nasayod na kamo sa maong kamatuoran, bulahan kamo kung inyo kining buhaton. Wala ako magsulti mahitungod kaninyong tanan, nakaila ako sa akong gipili. Apan kinahanglan matuman ang kasulatan nga nag-ingon, ang tao nga misalo kanako sa pagkaon, nahimo nga akong kaaway. Gisultihan ko kamo niini sa wala pa kini mahitabo, aron ini kahitabo na niini, motuo kamo nga ako mao ako. Sultihan ko kamo, ang mudawat kang bisan kinsa nga akong ipadala, mudawat usab kanako, ug ang mudawat kanako, mudawat usab sa nagpadala kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang Ginoo nga mao si Jesus, iyang giangkon nga siya gipadala. Pero ang pagpadala kaniya dili pasabot nga way Ginoo dinhis kalibutan sa wala pa siya mahimong tao. Mao kana ang gisaysay nila ni San Pablo nga gihisgutan sa unang pagbasa nga didto pa lang sa Ehipto doon na Ginoo. Ang Ginoo nga nagpalambo nila nga gikan sa gamay kaayong pamilya nahimong dakong nasod o mihari sa tibuok nga butanta tibuok kalibutan sa dako kayong nasod didto nas Kanaan sud sa mga 450 years hangtod ni abot na sad nga rin ni Hari David, hangtod ni abot ni Jesus. Ang Ginoo nag-uban sa iyang katawhan. Nga ang ihatag sa Ginoo pirmi gyud nga maayong butang. Wa gid sa ihatag na dautan. Pirmi gyud maayo. Munang nakaingon ta sa atong tubag sa Salmo nga sa to Hangtod Awiton. sa kahangturan. kanturan Awiton ko ang kaayo. kaayo sa Dios. Kana gyud. Pero sa atong eksperyensya, bisan sa gihisgutan ni San Pablo, gihisgutan pod ni sa Ebanghelyo ni San Mateo, nga ato sa ni siyang paggabasahon, ang labinas panahos misa di Galileo, kanang kaliwatan ba? Kaliwatan ni Jesus. Gikan pa ni Abraham, hangtod gyud ni abot siya.
daghan kaayong mga kasakit nga nahitabo sa history sa kinabuhi sa katawhan sa Dios. Nangabihag pa sila usahay mag-unay ra pud sila pinatyanay. Ana, mura mao gini ang dagan sa kinabuhi nato. Karon si Jesus pag-abot na niya, iyang gipakita nga kining mga kasakit sa kalibutan aron malikayan og mahimog yung permanenteng maayo, ni pakita siya usa ka buluhaton. Unsa maning buhata? Ang paghigugma ay ang pag-alagaray. Mao nang nihugas siya sa tiil sa iyang mga tinunan. Nakasuway na mo mga asawa nga nihugas mo sa tiil sa inyong bana? Ha? Mo kasuway? Kuha na lang, kamong mga bana, nakasuway mo nga ang tiil sa inyong asawa, inyong gihugasan. Kanang dili paralyzed nga asawa ba? Kanang tarong pagyod kayo nga asawa ba? Nang kanang paralyzed, hugasan namang ginanimo, kaya di na nakalihok. Pero kana bang tarong pagyod kayo? Kanang muhugas kag tiil, sa kultura sa mga Hudiyo, ulipon ka. Maunay buhat sa ulipon, muhugas sa tiil siyang agalon, inigdayong sulod sa balay, kay hugaw man ang tiil. Hugasan, ulipon. Sa ato pa si Kristo di ay, iyang gipasabot nga ang Ginoo nagpakaulipon sa tao. Ninduta, no? Awa mo ninduti, ana. Sinangga? Siya gahimo na to. Unya, magpaulipon siya. Mabita na, og di ta kamatngon ani, naanad ta nga muratag master sa Ginoo. Kanabang suguon na to siya ba? Ato siyang suguon, sige. Abis ang ikaroon, kamong nanimba din hinugo mo Ginoo. Ginoo in taon, muhunong na unta ning akong anak aning iyang pagkatapulan. Tarunga in taon ning hunahuna aning akong bana. Ginoo usba taon ning batasan sa akong asawa. Pulos kita panugo os Ginoo. Ginoo maka-abroad unta ko. Ginoo makatrabaho na unta ko. Ginoo makapasar unta ko sa exam. Sige yung panugo. Ang pare sa Ginoo mo daghan na untang mo palit aning slat. Mahurot na unta ning kahalin. Tandog ka taong kasing-kasing aning naminaw. Nga mo palit na unta ni. Nyag dili gani gyud madayon ang atong sugo sa Ginoo. Normal sa na natong reaksyon, halamahay dayo sa Ginoo. Ginoo ngano man, hibaw mangita kang ikinahanglan, hibaw mangita ka sa akong kahimtang. Ana ba? Nya sakto ka na. Niingon si Kristo, kung ako nga inyong magtutudlo nagbuhat niini, kinahanglan kamusad nga akong sumusunod mubuhat niini. So kita sa diay ang pattern sa atong kinabuhi mao ni magpakaulipon ta sa mga tao nga gihatag sa Ginoo nato. Pasabot, magsigitag higugma, magsigitag alagad sa atong isig katawo. Munang dunay sugo si Kristo nga niingon siya, love God with all your heart, with all your soul, with all your mind, with all your strength, and love your fellow men or your neighbors as yourself. Pasabot ana, ang ato ng kaugalingon, dili na ta concern. Ang ato ng concern, nga ang atong isig katao, maunay atong atimanon, kay mura na magsila ang atong kaugalingon. Paragod na ako din isip pare, concern pa ko sa akong kaugalingon, ug asa kong kwarta, pila na ako rong kwarta, pilay akong napalit nga mga yuta, pilay akong napalit nga mga sakyanan, pila na akong deposito sa bangko. Wa ko'y concern ana. Nga ko rong concern, sabayan, pila na kwartas parokya, unsa pa'y mga proyektos parokya, unsaon pag-atiman ang mga parokyano, ana,
Kaya nga naman, og ako ning buhaton, nga magsigi ko hunahuna sa kaayuhan sa parokya, maapil man ko, kay ni aman ko sa parokya. Nakakuha mo? Karon, dito sa inyong balay, concern mo sa inyong tugkaran o sa tugkaran sa inyong silingan? Ay may inyong giatiman, ang tugkaran sa inyong silingan o ang inyo? Ay, kasagaran na to ang ato, ragyod. Ako ni, mauna, mag-away. Nya inig-away, naapiktado ka sa away. Kakuha mo? Gusto kag kaluwasan, gusto tag kaayuhan, haron makaawit tas kaayos Ginoo, sunda ang iyang pulong. Sunda ba? Higugmaa ang imong silingan, samas imong kaugalingon. Adi magsige nakagtanaw sa imong silingan, gamay mo din siya agianan. Oy, ako ning padakan, tabasan ko ning jutay ang among yuta, haron doon na siya agianan. Oh, kanindot ana, ang imo sang silingan maghuna-huna pud nimo, buutan ni akong silingan da. Nya mura man ni og kana ganing wa man ni ma siminto ila agianan kay perti man ni lapuka. Aha, ako ning simintohon. Abot man toron akong bonus, akong ipasiminto ani. La kanindot ana no? Man gid mo tayo ko ano. Sus maghuwat magnaay politisyan. Ay, huwat lang tani sunod eleksyon oy. Naunsa kana sa mga politicians, mga leaders mo na sila karon. Nakuan man na sila murag napili nato. Magpaulipon pud na sila sa katawhan nga Pilipinhon. Di po na sila maghuna-huna, unsaon ako pagbawi ang akong nagasto. Dili na mo ihuna-hunaon nila. Unsa man? Aw na botoy gasto ang kuan katong eleksyon. Ni gasto to ang mga politicians. Ni gasto kana lagi pangbitay da mga naong nila, dako ang nagasto. Niya og mudaog di naamay huna-huna usay bawion ko ni business minded ba. Kani ako mga katawhan nga Pilipino, pangwartahon ko ni, ayaw, pagpaulipon. Ikaw niya pa dito, mabawi ang akong gasto, mas maayo aron sunod tuig, dili na kamudagan. Lain na sad ang ibutang. Aron bakitang tanan, makatilaw ta pagka ulipon. Kay katong kutob mulingkod sa pangatungdanan, sama ni Kristo, kinahanglang magpaulipon sa iyang giatiman na katawhan. Kung mauna na ang paradigm, pagkanindota, moabot yung panahon nga di na gid ta mag-away. Ug mao nay sekreto sa tinuod nga kalinaw, hustisya, kalambuan sa atong katilingban. Si Kristo nagtudlo ani, nga naman kita manggong tao, di ta tudluan, di sad ta mga usab. Di ta mga usab. Nya ikaduha, ang gusto sa Ginoo nga mausab ta. Di ta magpabili na ning atong kinaiya nga ingon ana ra gyud. Ana bitang gitawag na tong i-box ba? I-box na to ang tao na ingon ana man gina, kawatan gina sila. Inana man gina mga politicians, mangawat man gina sila. Ingon ana man gina mga pare, may lang na sulti, wa man nasbuhat. Ayaw sa tawag i-box oy. Anang naay kahigayunan basta pasudlon lang ang Ginoo. Ana man gina akong bana, mga bit man gina siya, plahubog man gina ang animal, may ratag matay na yun, kapahuway na tani. Ayaw i-box, mausab ra na. Sige hilang yung alagad o, sige higugma. Maunay gitawag og the power of love. God is love and His power musod nato pinaagi sa iyang pag-alagad. Tistingi ragod ninyo. Kini ako naman yung natistingan din sa atong parokya. Kanang tao nga imong alagaran, unsay mo sunod mahitabo? Magkaaway mo o masuod? Na, automatic inyong tubag, masuod. Niyang magkasuod na mo, magtinabangay mo o mag-iyahay? Tubag. Tinabangay. O niyang magtinabangay na, mulambo o mahugno? May man kayo mo analyze. Mauna, sayo na gyud kayo. Sugod kita sa
pag-alagaray o paghigugmaay aron ta magkasuod. Ikasuod na nato, magsige na tag tinabangay. Niyang magtinabangay na, mulambo na, di na mahugno. Ug mao na ang gibuhat ni Kristo. Unsaon man pagkahiusa sa iyang mga tinunan, iyang gihugasan ang tiil. Unsaon man pagkahiusa sa iyang mga tinunan, iyang gipaagas ang iyang dugo para sa iyang mga tinunan ug sa iyang gimahal nga katawhan nga mao kita. Mao bitang niabot ng pagtulunan nga Kristiyanos dinhi sa ato sa Pilipinas tungod man na sa mga tao nga andam mo alagad ug musabwag sa mensahe sa Ginoo nga pag-alagaray, paghigugmaay kay mao ni ang tinuod nga kaluwasan. Unang salamat ta sa atong mga kaigsuonan sa tibuok kalibutan nga sigig palit sa atong slots. Kay daghan kay naluwas dinhi sa atong parokya, apil sad ang laing mga parokya. Tinuod medyo apiki ta gamay karon tungod kay juterang hinay ang dagan pero ni tulin gyud ang atong slots. Gahapon ang atong halin niabot nag 4,226 slots. Pakpak. 4,226 na. Maabot lang nig 12,000 atong slots nga mahalin. Awa na. Kita na sa tagbag-o na tong proyekto. Karon ato sa na pahuno nga ginagmay din. Purma-purma naman. Aron matigom-tigom yun. Nga ato na ning ma-apply. So naapay 49,774 nga ato kaning kuan palitonon. Di mo malipay anang kanindot anang napatay mapalit sa ato sa di ay gibuhat nga katong sisimpel sa atong eleksyon ang atong special collection ning abot og 47,768 pesos nya ang atong total nga gasto niabot sa 41,327 o niya napay sobrang gamay nga 6,441. Pakpakan gyapon nato ang nang donate. Natuman gyud ang atong mga pagpangalagad. Mugasto magitag kwarta pero nindot kaayo nga nagtinabangay. Kaning atong slot mao gini siya ang para nako the best way nga hapit tanan gyud nga katawhan nga nagtuos Ginoo makahatag sa iyang pakighiusa, pakigtambayayong sa buluhaton nato dinhi sa simbahan nga dili kayo bugat ba. Pwede man og ako pader driver man kog habal-habal. Pila may imong ginansyahon, may lang mo kitag 150. Ako ning i-reserve ang 50 kada adlaw. Abot nig pila na 50 times 20. Pila man? 1,000 no? Di nagkinahanglan na siya 20 ka adlaw aron makapalit siya sila. Di sunod buwan wa na kapalit na siya. Habal-habal driver. Ikaw niya ang katong imong kuan sa gatos mo lang to, paigo to. Tanawa, di ba mahibong ka imbis usa ka gatos ra ang iyang ginansyahon, ang iyang kitaon, makakita o niya na siya unsaon sa Ginoo pagpatubo nga mahimo na ng tag 1,000 ang iyang kitaon. Tinuod ba na? Tinuod kayo. Basta motuo tas Ginoo. Si David nagihisgutan dinhi nga buotang sulugoon, magbalantay rag karnero, nahimong magbalantay sa dakong nasod sa Israel. Tungod sa iyang paghatag siyang kaugalingon, pagrisgo siyang kaugalingon nga miatubang siya atong gulayat nga nakigsangka siya ato nga way ko kahadlok para sa Ginoo. Gihimo sa Ginoo si David gikan sa pagkamagbalantay sa karnero, nahimo nang magbalantay sa nasod. Ako una dito kus amo
Ang ako rang gibantayan katurang among KYO, Kahugan Youth Organization. Motoy akong first gyud nga organization. Mga 20-30 mi kabuok ato. Karon nagbantay nako og usa ka parokya nga appeal pass online parishioners moabot na og minilyon. Di ba? Mura mamugwa malipay, sige na. Na siya, salamat sa Diyos. Sige na, nindog na ta. Mga igsoon, mag-ampo kita karon sa atong Ginoong Hesukristo nga naghatag kanato sa panig-ingnan sa pagkamahigugmaon o pagkamaalagaron. Busa masaligon kitang muingon, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang tibuok simbahan makahibalo sa gugma ug kaalam sa Ginoo nga iyang gipadayag pinaagi sa iyang pulong, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang pangulo sa atong nasod magdala sa katawhan sa kaalam sa Dios ug muhatag og dakong bili sa kalinaw ug kahiusa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga makabaton unta kita sa hiyas sa pagkamapaubsanon o pagkamaalagaron, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa ato mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Ang atong mga igsuong mihalina makatagamtam sa kalinawng tunhay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Makagagahom nga Dios, nasayod kami nga kun wala ikaw, wala gid kami mahimo. Busa dawata kining among mga pagampo nga gituboy diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, mudangat unta nganha kanimo ang among mga pangaliya uban sa mga halad, aron kami human malimpyo tungod sa imong kaayo, mahimong takos pagdawat sa mga sakramento nga imong gihatag sa dakong gugma, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaasap kanimo.
Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kayang among karaang kaalaot natapos na, usa ka kalibutan nga nagunob, gibag-o, diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan ni duyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak.
Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaig ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong harian, patuman ang imong pangod, dinhi sa yuta, mayroon sa langit. Ang kalanun na mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasay luha kami sa among mga sala. Maingon na kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, kung dili mo kami itugyan sa mga pagsulay, inuluwa-luwa sa kami sa datan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo mananging harian, hanggang humugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Mana sa kanin. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo,
Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Lord, I come to you. Let my heart be changed, renewed, flowing from the grace that I found in you. Lord, I've come to know the weaknesses I see in me will be stripped away by the power of your love. Magampo kita. Makagagahom og tunhay nga Dios nga nag-andam kanamo alang sa kinabuhi nga dayon, pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo, padaghana dinhi kanamo ang mga bunga sa sakramento sa Pasko ug liguna ang among mga kasing-kasing pinaagi sa pagkaon nga makaluwas. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kaluwasan. Unsaon man pagkabot niini, kinahanglan ta maghigugmaay ug mag-alagaray, dili mag-hunay iyahay. So salamat sa mialagad ug mihigugma nato dinhi. Usbonako ang ato nang halin sa atong DOPS para sa atong mga proyekto. Niabot na og 4,226 slots. Bakpakan na itong usab ang atong mga kaigsuunan nga nipalit niini. Napay 49,774 slots. Mahurot ka ni, dili? Hurot niya. Pilar yung pagkahurotan niya. Tingali, mga 5 katuig ikan karon hurot ka ni siya. Niya, ato sang pasalamatan katong ni Hug ba sa atong special collection sa atong sisimpel kalihukan ni atong panahos eleksyon. Kung usbon nga ang atong gasto sa ang atong na kolekta 47,768, ang total natong gasto dako ani ang pagkaon 41,327, yan na pa'y mga 6,441 ato lang sa ning ibutang sa atong operating expenses para dugang-dugang. So salamat kay ninyong tanan. Naa sa tay Flores de Mayo dinhi hangtod ni sa Pizza 28. Ang ato lang ako hangyo ninyo nga apil sad mo dinhi sa Flores, dasad mo buwak, nga mo simba kada alas 6 sa gabi. Kay kining atong mahal nga Birhen Maria na maginisay daghang ipanghatag nga grasya kun ato siyang pasidunggan o makighiusa sa taniya niya kaning buwan sa Mayo ato mning naandan nga murag para iya gini ba. So napatay mga 15 ka adlaw gikan karon tingali nga makapahimos patapag daig paghimaya sa Ginoo pinaagi sa mahal nga Birhen, pinaagi sa Flores de Mayo. So anhin mo din ni simbahan Lunes ngadto sa Sabado alas 6 sa gabi ang misa. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanino. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, padayonon nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Pagambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan, sa iyang bendisyon, atong naigunang Amahan ng Anak, ug Espiritu Santo.
pagsimba.